pangsabuwag sa tanom, pangpupo sa humay, dunasab sa pagbulag o galingan sa nagpupo mahumay. Panahon na aron ma-mechanize ang atong pag-uma. Para sa dugang impormasyon, nakikiusa sa Filmic o Facebook page ni Ini. Basta RSF Machinery Distribution sa Filmic na magaguro sa mag-uuma sa saktong makinarya. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang baho sa sinina, mintapot, humot pa pa, kag-downy. Ganahan ka mo pa tuol, humot pa pa, kag-downy. Downy with Dio Power, ang tupag-ana. Pero naana Dio Power. Humot Downy ang sinina, imo. Downy with Dio Power. Oh, wow. With Dio Power. Humot Downy. Humot Downy. Downy with DL Power up to 24 hours. Because Petron XCS gives you 3 things at once, I will do 3 radio commercials in 1. Let's go! Naitugang na puso para sa imong sakyanan sa Petron XCS. Nagpagas ko, Petron XCS sa optimal fuel efficiency. Yes na yes! Dual na ako nak. Dual na ako sa Petron. Mapagas og XCS para engine protection. 3 benefits, 1 Petron XCS. Join Petron's Namamasco Points raffle promo. See poster for complete details. November 3 to December 31. Per member Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Para salvarnos un corazón venerable. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, sanglit ang tao, dili man buhion, pinagisapan lamang, kung dili ang tao buhion sa pinagi sa espirituhanong mga pagtulunan nga kini iya sa Dios. Duha ka klase nga pagkaon nga para sa lawas, pagkaon nga para sa atong kalag. Ug ang pagkaon nga para sa atong kalag gitudluan ta diha sa atong pagtuo o tinuhuan kon relihiyon. Ang issue sa relihiyon atong nakuha, no? Ang iyang mensahe, ang iyang kaayuhan, labi na diha sa morality, apan naapod sa relihiyon diha ang makapalibog ug maoy nakapabahin-bahin natong mga anak sa Dios. Sanglit na bahin-bahin ta, so hagit kini sa matag usa kanato unsaon pag tukod o kung nakuha na ni, nawala lang, saon paghibalik, no? Sa kahiusahan nga gipakita, no, sa balaang kasulatan, humao kini ang kagustuhan sa atong Ginoong Hesukristo. Juan 17:11, sa dihang nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo, niyahat siya sa langit, no, sa Amahan,
nga namulong, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Usahon ta, no? Usahon ta diya sa pagtuo, no? Matud pa ni Apostol Pablo sa Efeso 4 sa kapagtuo o diha sa pag-institute o pagtukod o katilingban kung iglesia o simbahan sa atong Ginoong Jesucristo, diha ta niya hiusahon. Manang gitawag og communal, no, nga panaghiusa, katilingbanon nga panaghiusa, no. Wa man gyud po siguro nangandoy og panagbahin-bahin, no. Gusto gyud ta og panaghiusa. Pero lamang siguro na kaligtaan lang nato og unsa gyud ning panaghiusa nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Kini bang panagbahin-bahin nato sa pagtuo nga managlahi ang atong ginaisip nga leader? Okay lang ba na, no? Nga lain-lain tag mga denominasyon? Total, usa raman ang atong Ginoo, usa raman ang pagtuo. Hinoon, naaman po'y katamis ng bang kanang dili ta mag ingnon ta lang kanang sagdan lang na, no? Okay. O kung si pagtuo nga gusto sa atong isig kaingon, unsa po'y pagtuo sa uban lahi-lahi. Napon na say beauty, no? Kana bang ingon sila nga way hilabtanay, no? Dili maghisgot og kanang pagtulunan sa laing grupo nga mao'y makapahagit na hinoon sa ilang kasuko, mamugna na, matukod na ng mga biases, no? Pero mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers, diri sa Biblia, no, di naman no na ikatingala kay nasulat na nga mahitabo gyud na. Okay. So diri ta sa mga isyu padayon ta sa pagpatin-aw ninyo mahitungod sa bersyon Katoliko nga pagtuo nga mo'y gituhuan ni Veritas nga naa diri ang fullness of the truth, no? Dili ko moingon nga sa ubang mga pundok sa tinuhuan wala sila'y truth, no? O di ko moingon nga wala sila'y truth. Naa gihapon ang truth kanila, no? Naay truth nga gihawiran sa mga igsuon natong born again, na ay truth nga nahawiran usab sa ato mga igsuong protestante, Sabadista, INC, MCGI, ni Eliseo Soriano, naapod sila'y truth. Pero ang fullness of the truth, no, ang tibuok nga kamatuoran, siyempre, anaa sa matuod nga simbahan kung iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa unang Timoteo 3:15 nagingon si San Pablo, ang iglesia, no, ang but pasabot ang original, ang iglesia, ang balay sa Dios, mao ang iglesia sa buhi nga Dios, no? Ang iglesia sa Dios. Ang kapunungan nga gitukod ni Jesucristo iya kining gisugdan diri sa New Testament nga kini gisaaran nga kini usa ka lig-on nga katilingban, no? Bisan gani kuno hanggang haan sa Hades dili makabuntog niini. Sa to pa magapad ayon ni. O kini na puno po ni sa mga mga pangutana, mga objeksyon gani ako usa, no? Nakapangutana ko niya to kung tinuod ba yun ng Katoliko, no? Sa ako nang giingon ninyo, hapit ko magbalhin-balhin og mga laing pundok sa tinuan, hapit ko ma-INC, hapit ko ma-Sabadista katong Armstrong version. Pero sa tanto-tanto na kong timbang-timbang, paminaw, pikas-pikas, dili man tabayas, naka-desider ko, nakaingon ko nga ang fullness of the truth na agyod sa original church nga gisugdan sa atong Ginoong Jesucristo. Now, kung muingon ko tag Katoliko, makasigurado ko sa ako na ning discernment, no? Labi na kung ato bang questionon ni, ang ubang mga pundok ko natay tao nga makaingon ta nga responsable, no? Na responsable nga namugna, natukod ka ng mga grupuha. For example, katong
grupo nga gisugdan ni Felix Manalo. Makaingon yun ta nga siya mo ay gatukod tungod kay siya may gasugod. Di ba? Oh, kining sa Sabadista pod nga Ellen White version, o makaingon ta nga si Ellen White pod. Og sa akong nahibaw-an gani kanang katong grupo ni Ellen White, no, actually si Ellen White yun ang background sa atong nahibaw-an. Ang iya yung nahibaw-an nato nga iya yung background, ang una gyud niyang tinhuan, sakop sila, no, ang ilang pamilya sa iyang ginikanan, no, sa Methodist Church, no, sa tupa Protestante. Dayon, kung wa ko malimot, mga 1840s ba to, 1844 ba, si Ellen White na influence pod o naka paminaw-minaw pod, na influence pod sa kining grupo na ni Miller, William Miller. Nga gani, no, kung kinsa ninyo naka-research og maayo ni William Miller, no, gusto ko makakita sa iyang mga teaching, no, kung nagtudlo ba yun, nasa mga basahon ba nga gatudlo nga nag-emphasize, no, nagpahimug at anang paglihi og Seventh Day Sabbath. Okay, sa akong nahibaw-an kato si William Miller o na mo ingon nga baptist ko no to. Moingon ni nana. So nangita ko og mga writings bagyod ba nga unsa kayo gipanudlo ni Miller, no, William Miller, no. Ang uban moingon nga nagkana gyud gipasiugda gyud kuno kanang Sabado, pero nangita gyud ko kanang evidence gyud ba og unsa gyud tibuok ang tudlo ni Miller. Sa ako lang nahibaw-an nga si Miller gatagna-tagna to. O gatagna-tagna. O niya, na mga tagna siya nga wala matuman. Wa mga tuman. Dayon, kini si Ellen White nga na-influence po ni Miller, no, sa iyang pagpanudlo, di nabugnaw. Nawad-an o kanabang kadasig. Gani sa akong nahibawan kana galing saksi niyo ba pod ng background ana gikan ra pod ana sa Seventh Adventist o kani puha kay daghan manggong nangabugnaw sa wali ni Miller tungod lagi anang magtagna-tagna nga di matuman. So og usa sa ni ingon ta lang ni diretso na to nga ni Hawa diha o ni si Ak. Kato si Ellen White og nakatukod siya iyang grupo nga kining gitawag og Seventh-day Adventist na karon. Oo. Yan niadto nang kung wa ko malimot sa akong nabasa 1863. Kay katong kung wa ko malimot katong disappointment gali nga tuig anang grupuhan ni Miller na 1844 katubang na kuan dito nga nagtagna sa wa matuman, so daghang nangaluya ato nga mga followers. Og usa si Ellen White og sa iyang pagbasa-basa pod sa Biblia naapod sa iyang kaugalingong mga nasabtan o usana niini kining kalanon o kining mahitungod sa Seventh Day Sabbath. Okay, ipapahulay kinaaman as Biblia, so iyan ang gani para nako gibangon gibangon na kay inigong paglihi og Sabbath nga Saturday, Sabado. Kung tanaw na to sa church history sa mga unang siglo dili pa kayo klaro, apan diha sa ikaduha, ikatulo nga siglo, no, sa tradisyon, no, dili diha ingon sa nasulat sa Biblia kay dili man good explicit sa Biblia nga anong na Sunday na, anong na Domingo na, no. Pero sa tradisyon klaro na, no. Now ang uban mo bisan gani ang mga Sabadista mo ingon sila nga kanang paglihi og Domingo naa na sa tradisyon giklaro. Wala na sa Biblia, no. Sa Biblia, di ginato mabasa gyud nga gibalhin sa Domingo ang kanang espesyal nga adlaw sa pagsimba. Pero naalay mga implication, no? Implication. Pero sa mga ubang suwat na nga wa na nato gi-appeal diri sa Biblia, diha gipangklaro sama sa suwat ni Obispo Ignacio. Nga disipulo ni San Juan, ni Polycarp. Diha gipang tudlo o ganong na Domingo na, no, gipahimug-atan ang adlaw sa kinibang pagkabanhaw. Ay matud pa ni San Pablo, kung wa lagi kuno mabanhaw si Kristo, kawang lang ang atong pagtuo, no. So nahimong espesyal sa Kristyanismo ang adlaw sa pagkabanhaw.
nakaron ang mga issue gud sa atong pagtukong ato gyung tukion pag-ayo sama ni ining mga kasaulugan nato ron, no? Moingon ang uban nato mga igsuon nga Katoliko layo kay nas tinuod kay daghan kay na mga practices nga di nimo makaplagan sa Biblia. So kay dili makaplagan sa Biblia, so dili na mao ang matuod. So dili na ba lantawon ba ang history sa Katoliko nga gasugod yun sa unang siglo panahon yun ni Kristo. Tungod sa iyang mga kini dili man yun siya pagsimang development, no? Kalambuan. Ang iglesia gud nga gitukod ni Kristo dili nimo na maingon nga og unsay dagway sa pagsugod nga mao ra gihapon na ang hitsura, mao ra ang dagway inig tubo na. So, natural mulambo na o iniglambo na dili na naingmo nimo ingnon nga adit na mao kay nilambo naman. Mura man gud kag ingana ba, no? Panglitan, no? Ako sa ingon sa akong ginikanan sa bata pa kuno ko, no? Bata pa kuno ko hamis kay akong naong puti. No, hamis kay inong wala pa'y buslot-buslot. Okay, wala pa may bugas-bugas, no? Oo. Pag dako na ko, nag-edad ko high school dito na nagsugod og pangabuho akong naong. Oh, kay kibugas-bugas na ko, so ako pong turuson. Moto na nga buslot-buslot dito akong naong. So, sa pagkadako na ko nga nanay buho akong naong din mo, aksyon nag-itom-itom kay sige bulad sa init. Now, makaingon ba ka nga ako dili na ko si Silbert katong sa bata pa nga walay bugas-bugas, hamis ang naong. Kaingon ba ka nga katong Silbert nga nataon niya itong 1970 nga hamis kay naong. Oh. Wa na to karon. Oh, kay kung moingon ka nga mao na karon kanang tig-announce dia nag-alias og Veritas, oh, kung mao na dili naman alhin naman ang itsura. Di naman na mapanag-ing katong bata pa siya. So, naagid siya yung mga kausapan. Pero di ka makaingon nga, dili ko katong Silbert nga gipakataho sa kong inahan, o imong itandi karon kay na lahi naman ni dako naman. Dili ka kaingon, ana. Ako ra gihapon si Silbert lamang ni dako na. O sa kahibalo po siguro ni saka na. So ingon ana, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili nimo na maingon nga ako mo karon na lambo na kayo ang kinigaling ministerial na anay yung eskwela panahon sa ni Kristo gani tudlo ra man to niya gipang-appoint man diretso tong iyang mga ministro, no? Di pares karon nga di gyud ka mapari, di gyud ka ministro kung di ka eskwela. Di ba? Oh, sumingon ba ka nga dili na ni tinuod ron kay organized na mag-ayos, aw na di pa man kay to organized. Dili ingon ana, no? So, bisan gani ang mga dili Katoliko, galambo mabuna sila na ang may ilang gibuhat ron nga wala pa panahon sa mga apostoles. Diba, may sila nga, Katoliko na Pasko ra ba ron, no? Na December 25, mga party ron, sa ulog o Christmas, panahon sa mga apostol, wala man sila ana. Wala bitaw. Pero ang pangutana, kana bang Christmas nato ron? Ma-invalid ba na siya nga kasaulugan tungod lang kay wala pa na sa pagsugod? Para sa mas pag-ingon nga ang mga apostol sa una magsangya wala pa loudspeaker, wala pa microphone, wala pa internet, no? Siguro kung ma-imagine ako kung magsangyaw sila sa gitsagit yun labi nagdaghang tao kay kung maginahinay di madunggan. Ang makadungog katurang naas duol. Di ba? Oh, so atong sluyo na mo reklamo gyud kuskang tingog. So magsagit-sagit siguro sila magsangyaw. Oh. Di ba? Oh, moingon ba karon nga karon wa gyud nakatuman kay lahi naman ron magsangyaw class na kayo, internet na radio station na. Si Veritas mag-istorya naara sa announcer's booth nga walay kauban pero ang iyang tingog madungog sa daghan. Di ba? Oh, so dili na ni tinuod ning mga grupo ron kay wa mapareha sa una kay sa una simple ra man to. Di ba? So yun na, no? Sa Juan 14:12, no? Juan 14:12, unsay giingon sa atong Ginoong Hesukristo? Unsay giingon sa atong Ginoong Hesukristo? Kinsa tong gustong mahimong akong tinun-an, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini, kay mo adto naman ko balik sa akong amahan.
Ambot niya ipasabot nga, di mo siya magdugay o pagpakiuban niya diri. No? Pila raman to? Tulo ka tuig? O, pila to? Pila ra to kahigayon. Balik ni sa kasagikan kay mao may nasuat, no? Balik siya kay ang patiwason og patiwason og kining bugtaw aning gingharian na mga kuan naman, mga tinun-an naman katong nangahimong apostol. Ang mga apostol po nag-appoint, nagpili po ilang mga successor na mao na atong mga obispo ron, then gi-extend po sa mga kaparian. So sila na ang nagparayon nga mga ministerial priest, no? Nato mga pari nato, kardinal, obispo. Then ay universal pastor, successor sa office ni Peter, Saint Peter, holder of the keys, no? Ang prime minister, no, sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ayun na, no? So, mao na sila na ang nagpadayon. Organized na, no? Gani kining pagpili nato kung mabakante ng katungdanan ni San Pedro, nag-evolve man na, naglambo man na. May nga baka kay di na tinuod kay galambo na kung gamito ninyo nga argument na maigo pud mo apil. Ano man? Sample, ang panahon sa mga apostoles, ang ilang kasulatan sa unang kanang nahuman na nga mo ilang kutlo-kutloon nga naana katong Old Testament. Wala pa compilation sa New Testament kay ang mga apostol wala gali gadungan og sulat. Din wala pa ma-compile, din wala pa mahashasi og unsa ray apil sa New Testament. Nga sa record gani sa history, mga obispong Katoliko namang gahas-has ana. Nag-compile, nagdesisyon, pila lang ang atong New Testament, official list sa New Testament. Kay panahon sa mga apostol, wala pa sila nakahimo ana oy. No? Ang mga apostol kung magdesisyon gani baruganan, ipaagi nag-council sa matong Council of Jerusalem. Bisag unsa na to bali-bali sa Council of Jerusalem, wa gyud sila mag-ingon nga ang New Testament inspired Word of God, 27 books lang. Wala pa na nila gisulti dito. Kung mag-research ka sa history, pagkadaghang sinulat ng mga Kristiyanos, na Shepherds of Hermas, katong didaki, sulat ng Kristiyano to, napay pagkadaghang basahon ang gisulat sa mga Kristiyanos, pero ang gideklarar gyud sa mga obispo kinirang 27. Ang pangutana nganong mutuo man ta nga 27 lang ang atong official list sa New Testament kung wa ta mosalig sa authority sa mga obispo. Bitaw mo nang niingon ko na ako ra po ning kinopyaha, dili gyud ako may original ani. Ay ha ta mo believe, no, logic ni ha, logic. Ay ha ta mo tuo nga ang inspired word of God sa New Testament, di sa ko mohiskot og old kay medyo bangi man ta diha. Ang Amos Katoliko 73 inyo 60s kuan lang 49 dili 49 plus sa mao lagi labaw man mig pito ka libro gani kay di man ta parehas og Old Testament, pero ang New Testament parehas ra gyud ta, di ba? Pangpangutana kinsay nga desisyon anak nga 27 books lang ang New Testament. Pangitaay ko no kung bersikulo sa Biblia nga naay apostol o bisan a propeta ba o sinugo sa Dios nga nag-ingon nga 27 lang ang inspired word of God sa New Testament. Pangita mo ebidensya o nganong na 27 na. Apostol ba ang gasulti ana? Nahitabo ba sa Council of Jerusalem ang pagdesisyon ana? No. Sa akong nahibaw-an kanang pag-ingon nga 27 books lang ang New Testament, mga council sa mga obispong Katoliko na. Una gyud sa akong nahibaw-an 381 AD. Council of Rome. Dayon gidasunan na katong klaro gyung nahibaw-an ako katong sa Council of Hippo, 393 AD. Council of Hippo. Mga obispong Katoliko gyapon nangatigo. Mga council. Then, gidasunan na po sa Council of Carthage, 397. Kana nga mga council may gaingon nga, oy, ang atong bagong testamento, 27 lang. Unya, nituo ang mga protestante, sabadista, tanan, nituo ana. Ang pangutana nga, nituo mo ana. Nga mga obispo na may gaingon ana. So, sa logic, before we believe ana,
Ay hata mo tuo nga 27 books lang ang New Testament ato sang tuhuan nga ang mga obispo na ay authority sa pagdeklara na. Ano man? Nagyun sa ninyo pagsiguro be na nakapangutana mo sa Ginoo, kung nabay anghel sa Ginoo nga nakikistorya ninyo nga isultian mo ana nga 27. No. Mga council na Katoliko sa mga obispo mo'y gaingon ana din inyo pong gisunod. Mituo po mo ana. Ay haunta mo mutuo ana, no logic. Tuhui sa ninyo nga ang mga obispong Katoliko na ay authority sa pagdesisyon o sa pagdeklarar ana. Sa magikag authority ang mga obispo nga kinahanglan mo salig kita ana. Una, ang mga apostol may unang gitagaan ana. Unsa nang gahuma, unsa nang otoritiha, unsay tawag ana, no? Pwede na to natawag og binding and loosing authority. Kanang nasa Mateo 18:18, katong giingon sa Ginoo sa unang mga katong magisterium, no? Ang mga apostol, giingan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot diri sa yuta, itugot na ko sa langit. Sa English na sa King James, binding and loosing. What you bind and loose, i-bind o loose po sa langit. Actually, gahom na authority na sa Diyos, iyang gipahawiran po sa iyang mga ministro diri sa yuta. Iyang mga officials. Di ba? Una, mga apostol. Ang uban galing mga apostol na way labot mga obispo. Ang authority sa mga obispo, gikan na sa mga apostol. Ilan ang nasunod pinagi o ordination. Ay kung na, ang ubang grupo walay ordination, pagpasa-pasa o authority. Pero ang legitimate successor sa mga apostol, mga obispo, nakita niyo muna sa apostolic succession. Ika ng ubang pundok, buot naman na sila, no? Himo naman na sila ilaw, wamang connection sa mga apostol. So, mauna, no? Wa naman kung igong panahon, ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, no? Okay. Hangtod sa sunod na tong banaguban, no? Sa kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, viviendo para salvarnos. Morning nga. Wala pa na. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Tatak RMN. Sa Pride Anti-Bac Detergent,